Hi guys, it's me Ann and welcome back again to my YouTube channel. For today's video, ang atong himuon karon nga video is mag-unpouch ta sa ang mga Shopee order. So guys, kanina na niabot nga order na ho, duha ka buok. Sa tinod lang, kini isa ni is ano siya guys, binudol. So guys, kining isa ani ka order is binudol na ho sa ang mga. So mao man ni siya guys. Mao ni siya kato ang Shopee order nga niabot ganina. Yes, dagko kay siya pouch. Unya, kaning isa ani, asa ni kani? Kining isa ani guys is kuani naho kanang binudol ni sa naho sa ang mother. Thank you so much mother kung matanaman nimo nga video. Thank you so much. Mao na imuhang kuano, mao na imuhang gibayaran. Thank you so much mother. Thank you. So mao na siya guys, ato ning i-unpouch karon kay tong tanaw masud baka ni. So mao question kay sa iyang description is for 2XL to 4XL man siya guys. So atong tanaw. So ang iuna na to unpouch. Yes. Ang iuna na to unpouch is kanini ang binudol ni mother. So kanini itong una nga i-unpouch. Ay kaning isa nga order is one money. Kani nga isa ka order. Ako may nagbayad ani. Yes. So kuan ba? Sariling sikap ni guys. Kani siya is mga binudol ba. Yes. Thank you so much again. Thank you so much mother for this. Tay sa to sa ios gamay. Thank you so much mother for this. Ito sa hinay-hinay. Ito sa ikuan guys. Dress maguni siya guys. Dress. Woo! Thank you so much. Ano ba? Ito ang mga gawas na itong pagkabudol. Wag sa na yung mga bag-o. Ito nga pang plus size sa Shopee. Ano siya guys. Gawas na itong pagka. Oh my gosh. Oh guys. Dara. Paano man siya kabuo? 4 man siguro ni. Dara guys. Upat. 4 ba ni? Oh, upat siya kabuo. Yes. Dara. 1 2 pan siya old rose niya kaning isa is maroon and then 3 rust color 4 navy blue. Yes. Guys, diara magarani darag imong gibayaran. Ito sa ning suwayan guys, sukod siya na pag suway. Karon ba magkukuha maghinlo sa kwarto ba? Diyan niabot ang order. So mo ni atong gi-unpouch. Ooh! Wow! Oh my god! Oh! Sa isukod. Okay. Sukod sa na to. Ganina bitaw guys no? Ganina ba nang hipos man kuha ning kwarto. Party diyan akong suyaa sa mga ilaga ba kay atong niagi kay na may mga ilagaan ni abot laga miniat basta una paghipos pa na ganina kay nagpilo mo ko sa mga sinina kanana didto mga dress na didto sa kuan ako man gipamilo diya karon na sus pagtan-o puno guys na mga agaw mga dress gipangkit-kit mayo gani kay kadto pa tong mga dandaan ho nga dress dili tong mga bag-o nga Shopee pod. Oh my god, tanaw sa rin nato masuod ba ni. Oh my god. Wow! Kani siya ani sa pawan ra man siya. Sa pawan na ni siya diri og kanang kuan. Asa maxi jud siya kayo guys, as in super very maxi. Nice jud kayo. Oh my god, very nice.
Ani pabutangan lang ni naho ni siya og kuan. Kanang kay nga na ba para kuan na protect. Oh my god, thank you kayo Mother Annie. Sud kayo. Oh, thank you so much Mother. Aray. Thank you so much, Mother Annie. Thank you. Woo! Nice kayo, guys. As in, oh, super. I'm super happy. Thank you so much, Mother Annie. Thank you. Thank you, Mother. Four siya ka buo. Thank you, Mother Annie. Thank you. Lipayon ko, Mother Annie. Thank you so much. A few moments later. So guys, kanina pong isa to ang wanan. To ang i-unpouch. Oh my god. Oh my god. 4 pieces gihapon na siya kabuok guys. 4 dress lang gihapon. Pero lahi siya og tela, lahi po siya og design. Oh, thank you. Thank you, Shopee. Salamat, Shopee. So, first is kani. Then, second, kani siya ma-dress is na siya quilio, guys. Third, and fourth. Yes. Okay, so dara ang second pouch. So ito isukod ning isa guys if mag-fit siya. Yes, ito isukod ni. Malipayon jud ko karong adlaw eh. Bawi-bawi pud sa kakapoy basaho ang pagkuan ni, pag-arrange diri sa mga kwarto. Bawi ang tanang kakapoy guys, kinabot ang order. Thank you so much, Shopee. Salamat po sa JNT nga abtik intan kayo ma-deliver. Nga halos kailan na ning mga singa na ni, mga delivery rider. Oh my god. Yes, nasay pa kwilyo dire. Oh my god, very nice. Nilan tag bra nga pa push up bra ba? Anak. Wow! Nasay kana 2 side pocket ay sa to sang tarongon. Nasay 2 side pocket. Yes. Then beltan lang nimo ani para na po siya char ni mag ano ka brooch pin. Nice na kayo siya pang church. Then kung siya maxi po siya pang kung siya kanang ali ba? Di siya taman sa imong kiting. Woo! Thank you so much. Thank you so much, Shopee. As in, nice jud siya kaayo, super duper kaning nice jud siya pang kuan jud ba. Ay, as in, very nice. Nalipay ko. Yes, thank you so much, Shopee. So, mo ni siya guys. Ito ang mga nakuan. Ito ang mga na-order sa Shopee. Nabudol na sa ito sa Shopee. Gumikan sa 88. Ay, nako. So, guys, mo ni siya. Itong mga order. Diyos ko, Arnilyn. Tama na, Arnilyn. Tama na. Oh, wow, isa. Naglisod ako, guys. Yes! Yay! Oh my God! Malipayan dyan ko. Binudol na ho ni. And then, this is my order dyan ni nako. Kani, resulta ni sa ang pangbudol sa mother. Again, mother ko, iba ni matanawan. Thank you so much. Unya, mo na to siya, guys. Mo to siya ang sud sa ato ang
order nga niabot ka sa Shopee. And pa, thank you so much for watching. Hope nga nag-enjoy mo guys. See you sa mga OOTD ane. Sunday ram din householton. So, thank you so much for watching. Thank you, Brother Adi, sa imong sponsor. Thank you. God bless sa tanan nga mga nag-support. Tagak na. Sa tanan nga mga nag-support, thank you so much. Sa tanan nga mga nag-subscribe, thank you, thank you. God bless na tong tanan. Hope nga nag-enjoy mo ang aning nga video. Thank you so much. Bye!